Ang atong unang pagbasa naghisgot nga ang Ginoo mideklarar gyud siya nga ako'y nagbuhat sa tanan. Kay matud pa niya, susiha ko ninyo kinsa may kanang nagpahayag sa wap-an ni mahitabo, kinsa may nagsulti niini sa wala pay usag yun nga nahimo. Wa gyud tay record ana. Bisan gani kanang ana bang mataw nga bata ba? Wa gyud tay record sa wap-a siya mataw ug unsa siyag naong, unsa siyag height, unsay mahitabo niya inig kadako na. Ana, wag tay record. So muna, ang pagdeklarar sa Ginoo nga siya mo'y naghimo sa tanan, apil na kuno, siya'y naghimo sa langit ug yuta, ang kabulahanan, siya'y naghimo, siya'y nakamao aning mga butanga. Way nagtudlo niya, wa gitaw nga naghatag aning advice niya. Nya tungod niini, ang gusto sa Ginoo nga mao si Kristo, niingon siya diri sa katapusang bahin nindot ding kutloon, bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Gitagna man ang Ginoo moabot. Nya pag-abot na niya, iyang nindoton ang tanan. Ang tanang bati iyang nindoton. Basta moabot na siya. Yang ano makahimo man siya pagpanindot sa bati, tungod kay siya may naghimo sa tanan. Mutuo mo ana dili. Ligay mo tupad. Doon na pa'y angayan nga usbon sa naong ana. Napa? O naa pa gani, ingna siya nga, ingnang Ginoo ipausab ng imong naong ana. Pero dili kita may muusab sa tong naong. Ang nakaapan ko nato karon, kita may usab-usab sa atong naong. Hindi ra ba ta mananghid sa Ginoo? Kita man maoy muusab sa batasan sa tao, sama ng imong anak, maningkamot man kang mausab yang batasan, di ra ba ka mananghid sa Ginoo? Ang kuyaw o ang imong paghimo ana, nasupak na hinoon ka sa tinuod yung buhatan ng imong anak. Gahapon ang atong sakyanan nga Innova na dumbulan sa likod diha dapit sa Mandawi, karon porting dakuas lumping ana nya wa ang driver nga mo'y nag-drive di ka mao moayo, ang ubang wa jud di ka mao moayo ana. Unsa may advice dad-an ngadto sa Toyota nga naman sila may gahimo ana, sila'y makapa nindot anang nabati na rong naong perti pagka kuana, perti pagka lupyaka. So ibalik nga to sa naghimo. Para nako mo na importante kayo nga atong katunon ba? Kamao bitaw tang mangutana sa naghimo. Muna nagpaabot ta Ginoo nga moabot sa tong kinabuhi tungod kay siya mao'y monindot sa tanan. Si Juan nga magbubunyag nga klaro kay niya nga dili siya mao'y Mesiyas. Gipangutana siya, ikaw na ba ang Mesiyas? Matud pa niya itong niaging gospel, dili ako'y Mesiyas. Ug moabot siya, baghuon niya ang tanan. Dili gani ko takos nga mo badbad sa higot siyang sandalyas. Klaro kay na ni Juan, bisag siya na mo imurag Ginoo para sa mga tao, wa gyud mausab ang iyang determinasyon, dili ako mao'y Mesiyas. Pagkadungog na niya nga ni Anas Jesus, nag-ayo ng mga masakiton nana, iya pag yung giklaro kay di gyapon siya musalig kayo. Ingon din siya, gasugo siya mga disipulo niya, pangutan ako no siya na ba ang atong gipaabot. Sinan ka, nakita na gyud ha. Pero si Juan wa gisalig siyang kaugalingon. Nganuan, kay ang yawa makahimo masagingon ana. Motong iya dayong ipapangutana si Jesus. Yung sa may tubag ni Jesus diri sa atong ebanghelyo,
Niingon siya dire, pauli kamo og suginli si Juan sa inyong nakita og nadungog. Wasan moingon si Jesus, ako. Pero sultihi, suginli siya. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon na ayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nabuhi, ug ang maayong balita giwali ngadto sa mga kabus. Naidaghan nga maghimog mga murag mga milagro, pero jutay ra ang magwali og maayong balita ngadto sa mga kabus. Unsa man ang pagwali og maayong balita ngadto sa mga kabus? Kibaw mo ana? Kibaw mo? Kay mo ra ba ni kuwang o gusto mong mutan-aw bitaw o kanang yung gitaw nito genuine na sulugoon sa Ginoo? Ay pagtanaw ng pag-ayo mga masakiton, kanang pagpalakaw ana mga bakol, kanang mga buta makakita, kanang ipamilin ang mga wheelchair, ang mga crutches ipamilin, kanang makapapasar anang naang mga mutik og bar exam, board exam, kanang mga cancer nga stage 4 inig pandong maayo dayon, dili pa na maoy genuine nga timaan. Kay ang yawa makahimo ana. Tuo mo? Ang yawa makahimo ana. Anong di man mo musanong diya? Natuo mo na makako. Makahimo ana ang yawa. Muna dili pa na siya mo isign. Unsa may maayo? Iwali ang maayong balita, ang gospel ngadtos mga kabus. Gispecify gina ni Kristo mga kabus. Kay kasagaran ani mga tao nga naghimo ana nga yawanon, ang maayong balita tuan nila giwalis mga dato aron mohatag og daghang donations. Di ba? Ato la iwali kay ang mga kabus wa man kay makuha diha. Ako asa ko mo wali ang kabus. Adi oy, nagwali tag mga kabus oy. Nya unsa may paagis pagwalis mga kabus nga bisag kabus ta makapatukod tag simbahan nga nindot pinaagis pagpalit og slot. O di ba? Ang kabus maka-afford ana oy. Dili ta moingon nga kita dinhi di kita kahimo ani. Tanawa karon di ba daghan na kay taog namalit og slots, mga dato din na. Aw na ipipila. Pero kasagaran ana mga maid, labandira, apil pang habal-habal driver, taxi driver, apil pa ng mga masakiton nga tag stage 4 unya wa pag yung mga kwarta na taktak pas trabaho mo palit lang yapon. Nga naman unsa may maayong balita nga kon mo palit ka ani bisag kabus ka naa kay divine unity, prosperity and satisfaction. Kanindot anang naa kay satisfaction kaysa magsige ra ka diyang pangigi anang imong balay, imong kwarta, imong yuta, imong kural, imong bana, imong asawa, siging pangigi ana, siging pangaway ana mga silingan, linibakay to the max. Unsa may kapuslanan na kay katagbawan na. Wow, oy. Pero hutda ng imong kwartag palit og slot di ba binighatag naa dayon mo unity, kahiusas imong silingan, kahiusas niyong balay. Kunya kun maghiusa na, di man ginamahitabo kun maghiusa dili mo lambo. Kinsa goy maghiusa nga maus-us mapobre. Basta maghiusa mo lambo yun. Why maghiusa nga mahimong pakyas? Muna ingos Kristo, kung ang bana o ang asawa mag-unay gaway, lusno ng pamilya. Bisan pagdagko ka na silang mga trabaho, bisan abroad pa ng bana, niya sweldo na siyang tag 1 million ang buwan, niyang asawa sa dirib, dako sa granggob, sweldo sa mga 300,000 ang buwan, tagko kay kwarta, tanawa, di ba, lusno ng pamilya, kung mangabit ang bana, mangabit sang asawa, niya magpunay silang away. Di ba? Pag mapalit mong slot kay para nis mga kabos o tanawa, di ba, hinay-hinay lang ta pero niabot na biyag 4,070 ang atong halin ka slots. O di pakpaka na to. Gusto mo
Napamoy daghan lang. Di pa'y 55,900 ka slots. Ako lang yung gisgutan. Naroon ta makahibaw ba nga? Makahimo man di ay tagnindot. Nakaabot naman di ay mga 110 million ang atong tampo-tampo dinhi para lang makatukod o mga structures. Nakatabang naman di ay madaghan kayong mga institusyon sa simbahan, mga seminaryo, monasteryo, mga parokya. Reunion bitaw mig hapon sa akong kabatchmate, ingaw dayon sila nako. Bay, kana bang imong pagtabang sa mga parokya unsa man na? Ako unsa man? Siya nga, di ba? Unsa apil na si imong mga slat-slat ako, i-apil nako. Sa imo sa silang gibahinan ako, bahinan nganong day. Nindot sa nang imo ra, anak-anak, nindot sa nang imo. Nya nangutana di kapangutan unon kay tingin to sila nga. Nya imong pitaka diha sa isuda na. Nako ako gani palit mo sa gani kong slat. Otdo na kong palit eh. Dagko na kong stipend na karon kay mga tao karon mag-ilog magpamisa nako. Nya katong mamisahan, daang pasalamat subhatag yung dako-dako. O lagi nang sa una kanang tag 1,000 na stipend, common kay nanako 1,500. Oy karon di ka mo hatag og dako, di na kumbalik. Di bita joke na. Pero og dako sa stipend, adako sa kog mapalit og slot. Absunan ka karon ako gining basta buhi pa lang ko kutob January 1. Palit sa kuaning ikhak na to, kaning ikhak ba? Oh, diamond sa dakong bilion oy. Tutok pa muna ako. Kaya di mo palit og ikhak no. Atong edad ko, halad ko. Ang sa may inyo, bronze or diamond? Pader, bronze lang amo. Dapat ganin tayo. Ubus-ubusan na pader. So, ayaw gani. Sinang gana og bronze, imong i-multiply ang imong edad og piso. Ako, 58 man akong edad. O, di 58 pesos ako ihatag. Kauaw sa dana, no? Magdawat kong stipend sobra sa 1,500 kada dupa-dupa. O niya, kana ray akong ihatag 58. Iro-iro kong jutay. Adto sa silver. The times man imong 10. Imong edad. O na imong ikhak. Niya, pila man 58. 580. Kauaw sa dana, no? Magdawat ko og stipend kada dupa more than 1,500. Niya, kana ray akong ihatag isip akong edad. Nga kini akong edad, mao man ni nagdetermine kung makadupa pa ba ko. Kung muhunong na ni akong edad inis kalibutan, di na ko kadupa. Akong irogag jotay at tukos gold. Pila to 8 times? 100. Pila na may mahitabo sa akong ikha. 5,800. Kauaw sa nako no nga. Mga duha, tulo, kadupa. Kuha naman ang kuhan. 5,800. Ya kapila ko mudupa aning tuig, aning buwanas Disimbre. Siyaro sa no. Dito ko sa diamond. Di ba? Pila to 8 times? 1,000. So pila may akong ikhak? 58,000. Muna sunod mo aning ako. Ingon sa mo, kami pa din. Ang among dupa, wagi kwarta kay ang among dupa. Ang namang dupa, ginuin taon, tigain taon ko. Wagi, kaya nga akong dupa, dam ni ilad-ilad. Ang ginoo mo na kaninyo, bitang joke. Naagyan ginoo eh. Di man ilad-ilad ko. Ang mga protestante na may gasulti ani nga ilad-ilad ning misa-misas pare, pero pagkadaghan sa nahitabo nga grasya tungod aning sige natong misa tibuok kalibutan gikan sa kinadak-ag ranggo nga pare nga mao ang Santo Papa hangtod sa bag-ong naordinahan nga pare maura nang epektuha. Mao na ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga paulan na ang mga panganod sa matarong. Dili ni uwan na kanang gidaan ng bagyo nga si nga ng bagyo ha? Ha? Odit? Nakurubang kailang Odit, namatay na rabato. So, na, dili nang uwana, kung dili ang pasabot diini mga grasya. Nya kay naa may uwan sa grasya, tungod aning misa na to tibok kalibutan, magdungan ning mga pari kada adlaw magmisa. Ingon dayon dire og ang yuta mupahimugso sa manunobos. Kung kaming tanang mga pari
ang grasya nga nag-uwan nga rinamo inigtuyok sa sibot, daghan kay grasyang musod. Unya amo dayon ng gamiton sa paghalad para tumong sa simbahan. Mugitib sa yuta ang manunobos, pasabot daghan ang maluwas, daghan ang matukurag balay, daghan ang magastuan sa pagpaospital, daghan ang maluwas sa ilang pagkadili na makaeskwela, daghan ang tao nga wa nay pagkaon atong mahatagan. Kung kaning gauwan nga grasya ipaambit nato sa uban. Mao sa na kamo naa sa gauwan nga grasyas inyong pagsimba, ipaambit sana. Ipaambit ang inyong mga balay, ang inyong mga yuta, ipaambit sa kaayuhan sa tanan, dili para sa imong kaugalingon. Pagkadaghang maluwas, wa nay magparking dias karsada kay makasud ang ilang mga sakyanan ngadto sa ilang lugar kay dako nagagianan. Nya ang inyong sang yuta nga kilid sa inyo, hawan-hawan man na may imong silingan nga naisakyanan nga wa intaw parkingan, imo sang ablihan ring imong yuta nga bakante, adto nimo siya paparkingon didto, libre. Nya ikapag mo pasiminto para dili malapukan ang ligid sa iyang sakyanan, ana. Di ba? Nya ikaw pag iyang libakon, sige lang. Kay kanang imong pagbuhat ana nga nakaparking na siya didto, nakaluwas ka, tingali usa ka kinabuhi. Nga naman, sama atong nahitabo sa atong inuba. Ni-break na sila kay stoplight. Ni-break na. Naa sila sa karsada, ni-break, naghunong. Ang gasunod, kay wa man mo break. Di na dungbol nila. Nagparking karon diha sa imong sakyanan anang kilid. Naay bata nga nagduwa-duwa, gasalig kay naay sakyanan, duwa-duwa. Naay na highball nga sakyanan, gadagan. Dito ni parok sa imong sakyanan nga naa ang bata gadua-dua diha. Mabuhi na. Mabuhi dili. Patay. Kung wa pa tong imong sakyanan, dito mo duwa ang bata diha. Kaya nga naman, uy, agianan masakyanan, sige mag-aging sakyanan, adto tos daplin magduwa. Di ba? Hazard na ang tawagan na, hazard. Ang tema karon sa atong mga construction ug uban pang mga infrastructure sa gobyerno, butangan ginaan ang word nga safety first. Di na ma-implement kung dili ta magpakuan o dili ta mo paambit sa mga grasya. Kung musugod na tagpangangkon nga kita'y tag-iya, di na mahitabo ang safety first. Para nang maninda ka kilid sa daan, anha jud ka kilid sa daan maninda. Ang imong pumapalit naa nagbarog sa karsada. Unyag na ay mahaybol nga sakyanan. O na ay reckless driver nga pataka lang overtake, makahita ng imong customer diha nga nipalit. Di ka maluoy, ikay nakakwarta, siya'y namatay. Yang ingon ka, hala, naigo. Nalagpot in tao ng iyang pinalit nga to sa karsada, nagipalit diha gikan nimo. Di ka magilty, anak. Nindog tayo. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, puno sa pagsalig ato karong ihalad ngadto sa Dios ang tanan natong mga panginahanglan, sayod kita nga siya ang tag-iya sa tanan. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan mamahimong buhing timaan sa kapasayloan sa Dios.